Tulo ka mga mananagat giluwas sa Philippine Coast Guard Station Western Bohol human maunlod ang ilang gisakyang panagatan dito sa Tagbilaran City, lalawigan sa Bohol. Niadtong tunguran nagpahigayon og routine inspection og naghatag og relief goods sa mga mananagat sa ang Philippine Coast Guard Western Bohol uban sa Tagbilaran Bantay Dagat og ilang nakita nga nagpautaw-utaw ang maong mga mananagat ingon man na ang naunlod nilang Sakayan alas 2 sa hapon niadtong Abril 21 sa Barangay Buoy. Dali nilang gi-rescue ang mga biktima. Gikarga sa mga sakop sa Coast Guard ngadto sa ilang rescue boat ang bangka uban ang tulo ka mga managat nga sila si Samuel Rimirate, 55 anyos, Demetrio Duperte, 38 anyos ug Eduardo Humarito, 51 anyos nga pulos mga lumulupyo sa Barangay Ubuhan, Tagbilaran City. Suma sa mga mananagat gihapak sila og dagkong mga baud. Ang ilang bangka maong naguba kini og naundod. Gihatod ang tulo sa nga mga na-rescue sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar o gihatagan og relief goods.